kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Abril 8, giuluhan og pagtuo kontra pagtanaw. Ang atong teksto makita sa Roma 8:24. Kay diha sa maong paglaom nangaluwas kita. Apan ang paglaom nga makita dili paglaom. Kay kinsabay nagalaom alang sa butang nga iyang makita. Kapag laom, ang manluluwas ng ngutana. Kung moabot ang anak sa tao, makakaplag baka siya pagtuod din sa yuta? Lucas 8:18. Kini nagapasabot nga ang tinuod nga pagtuo halos nawala na. Matuod kaayo nga ang espiritu sa pagduha-duha, pagpanaway, o pagpangita og sayop mao'y nagaguba sa pagsalig sa pulong sa Dios ug sa iyang buhat. Imposible sa tawhanong huna-huna sa pagpasabot ug pagpasalamat sa buhat sa Dios. Kadtong naghandom sa pagduha-duha o pagkasina, makakaplag siya og higayon. Kadto sa pagkamainobsanon sa kasing-kasing, musunod sa kahayag samtang kini nagasidlak kaniya. Makadawat siya sa matinaw nga kahayag. Apan kadtong nagdumili sa pagsunod, makakita sa bisan unsang higayon sa pagduda o mupabilin diha sa kangit-ngit. Ang Dios naghatag kanato og igo nga ebidensya. Aron atong madawat ang kamatuoran nga adunay pagsabot, apan wala siya musugyot sa pagkuha sa tanang higayon sa pagduda o kawalay pagtuo. Kung ato kining buhaton, wala na'y kinahanglan alang sa paggamit sa pagtuo. Kay kita mahimong makalakaw pinaagi sa pagtanaw. Kaniadtong aduna espiritu nga matudluan, magatuon sa pulong sa Dios ug makahimo nga makakaton sa dalan sa kalawasan. Apan dili nila masabtan ang matag usa ka bahin sa balaan nga kasabatan matalaan. Bisan unsay tin-aw nga napamatud-an pinaagi sa pulong sa Dios, atong dawaton nga walay pagsulay sa pagtagbo sa matag pagduha-duha nga isugyot ni Satanas o sa tawhanon nga pagsabot aron sukdon ang mga tambag sa Dios o sa pagsaway sa ginapakita nga iyang grasya ug gahom. Kung atong pangitaon sa pagkamapaubsanon ang kabubuton sa Ginoo nga ginapadayag sa iyang pulong, unya tumanon kanang kabubuton samtang gihimo nga yano alang sa atong pagsabot, kita mahimong mogamot ug malig-on sa kamaturan. Kung tuyoon ni bisan kinsa ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios, nan iyang mahibaluan ang akong gitudlo. Juan 7:17. Kinahanglan mo paduol pagayod kita ngadto sa putli nga kahayag sa langit. Maghinumdom nga ang langit nung pagpadayag magatubo kanato sumala sa atong pag-uswag ug makahimo kanato sa pagtagbo sa bag-ong katungdanan ug emerhensya. Ang dalan sa mga matarong magauswag, gikan sa kusog ngadto sa kusog, gikan sa grasya ngadto sa grasya, o gikan sa himaya ngadto sa himaya. Kapag laom, ang pagtuo halos dili makita nining panahona. Busa si Sos nang ngutana sa mga tinunan nga kung siya maabot nining yuta sa ikaduha, makakaplag pabaka siyang pagtuo dinhi sa yuta. Ang matuod nga pagtuo aduna pakaha dinhi sa yuta. Ang mga pagduha-duha, panaway o pagpangita og sayop karong panahon na bus naglantad busa ang pagsalig sa Ginoo nagakawala usab. Kadaghanan dili na motuo sa pasalig sa Ginoo hangtod nga dili nila makita kini. Dili mahimo sa tawhanong panguna-una ang pagsabot sa buhat sa Dios. Kinahanglan sa mapaubsanon nga kasing-kasing atong madawat ang tin-aw nga kahayag sa iyang pulong ug wadon ang mga pagduha-duha. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit. Nagaampo kami kanimo nga unta ang matuod nga pagtuo may magagiya ka namo ngadto sa pagsabot sa imong nga pulong. Kuha ka namo ang mga pagduwag-duha ug lig-una kami pinaagi sa imong balang espiritu. Hatagi kami Ginoo sa tin-aw nga pagsabot sa imong mapulong ug dungagi pagayod ang among pagtuo kanimo. Kini among ginapanghayo sa ngalan ni Hesus nga among manluwas. Amen.